Uy. Sana puno na nga naman yung bundok. Medyo kapoy ba? Nabuhay sa pobre tahon. Sige, ragpaning kamot ba? Ito eh, kuhaan eh. Sindo, 150 adlaw. Ganahan na siya. Sindo, ganyan eh ba? Uy! Ito man eh. Oh my God! Wow! Pusas ni? Uy! Tingnan kwarta na ni ba? Pusas ni? Pusas ni yung unang panahon? Ano ni pusas sa unang panahon? Apo? Sa akin to. Ayoko makita ito. May taulo ko. Lah! Buljud ni! Ito sa shop ni Masundri, patanaw na ako ni. Buljud ni. Ito si Masundri. Yung hapon diya, naunta ko ipa-appraise ba? Sa kuha ni. Secret na lang na ako ni kay kabalo ba ito sa uban. Kita sila ba? Ako rin nakabaloan ni Masundri. Yes, Masundri. Araw. Ini Adrian lagi. Ano? Pusa sa unang hapon. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Kung sa dia, ayo dia ibutang kay Gold. Paano masabi? Saan ni siya? Pusas ni? So many pusas ni? Say pusas. Gold baka ni? Say pagtanaw diyan mo dia, ana. Magisip ni Gold ni, usap hapon ni. Gold yun siguro ni. Asa man ni mo ni nakalutan ni? Yung sa trabaho, pagtrabaho na ako, katong break time. Inigbalik. So may ano, Laro sa nato piki ni. na pula. Ako rin yung kiki. Pero sa tanaw na ko ni, marag dili ni pusas hapon. Pusas baka ni hapon. Ani na lang. Tawagan sana ko si Cyril kay mamantoy expert na ko. Boss Cyril, ay nagpa-appraise diri sa shop ba? Alanganin mo kung pusas ba ni nga gold. Kung bakante ka, ani ako diri kadali. Okay. Sige. Paabot ko. Salamat. Oh, hello boss. Saan ito sige. Oh, saan ako? Ito na ako niya boss. Sige. Ngayon po, ayun. Uy, boss. May hapon. Kasi ito Tama daw kayo pa-press. Ngapon dia, Boss Cyril. Uy, may hapon. Boss. Nakalagi na pa-appraise diri ay patanaw niya ni ang pusas. Oh, saan ba boss? Bagay ko ni mo pila ay presyo ani. Tunay ba ni siya? Na ikaw rin bahala na boss kay Asa ni nga? Kuha boss. Kasi nagkuha na ni. sa kuha na. Kanunoy na. Gikan daw na yan trabaho na kalutan niya. Pagpanarbaho niya ganiya. Ano tunay ni? Kung ba na akong ipatanaw sa inyo ha. Kung tunay ba na. Ay, may pusas. Isa boss kaya. Kumuha na ako ang kumuha. Okay, sige boss. Bugsa na boss, Bi. Oh, sibig na to boss. Ay, may siya boss na kaning isa murag. Sinaw kayo. Sinaw. Tagkuha na, tunay na kay para mahal-mahal na to ang kuha na maginan siya. Maginan siya. Saan man eh? Uy! 4.8.6? Uy, boss, siguro nang tatak sa kanang kuhan, boss. Tatak sa gold, boss. Naay ko ano? 486K. Lah, Wala eh, pud na siya diha. Isa.
Tama, dapat nga juga siya ng mga Monday. Boss kay. Ay, manang manigurado ka bago mo. Huwag na ba siya malugi ta. Mubula mo na siya, no? Uy, wala. Petroleum man eh. Petroleum na gamito na napag-appraise ko para may ihang pila siya. Kani boss. Kasi maayo ani ron, murag So, itanong mo, tunay na? nakay bangko diha. Ay, bangko na, mas lingkod sa bus. Sika ka lingkod, kay sika na palingkod. Nga pilay kay presyo ana, imo namang natistiran. Na namang ginapalit ani gud. Ay, kapalit, kuday ka ana. Tama no, kay kolektor mo kuday ka. Hmm. Tagpila mang presyo gyud ana, kay ako adyo ko kabalo ana. Ikaw gyud akong gisaligan ana. Gamay ra ang value ani boss. Uy, gamay ra day balyo na. Oh, antik man ni siya pero dili jud tong kuan baklas tong kuan jud. Las Plus eh. Mga pila kay kantidad ana. Kuan siguro na mga madala siya umusugot ang tagiya na 10 pesos. Dala na siya 10 pesos, okay ra sa iya ha. Bayaran na to 10 pesos. Gis. Okay. Naman kay Gis diha. Na. Pero sa ako, maura jud na ako ma-istorya sa imo ana. Gis ra kay Kasi kantidad dala ana. mo gamay ra kay value ana. Uy, ito naman ang kuan. Nadungog man nimo ang presyo sa to ang expert ganiya sa to ang nagtister. Nga katidad ani 5 pesos ra. Uy! Naman, nadungog man gini mo. Siko? Oh, sa plastic. Bakal ni siya. Bakal klam man na. Di Uy! say na gold day. Yay! Naman budil ka og 5 na kay Atik na kung tunay mo, hani ba? kay ate ka nadungog nimong expert gay na to no. Anong maklaman eh? Pusas man eh. Pukas klam na. Kay gis ko na. Oh. Eh, Jis lang yun. 5 ra ka ni unta na pero natagati ka chance, Jis. Palit niya man buti bakal ra nga padulong.